before pa gid sa kanang sa March 15 nga atong kuan ba nga gikuan ni daddy sa ato kay ako na gyud nang gigahinan bitaw nga kuan kay for me kay para nako gid kay importante gid siya sa ako aban at kanang sa ako yung sulod bitaw kay I know myself manggod nga pag dili pa kahiling bitaw gyud sa kana bitong sa imong kinasuluran ba kay para sa ka lisod gid po nimo nga ay mga mukuan ka sa Ginoo ba kanang mo lisod nimo i-surrender ni Lord pag ikaw mismo napakay wounds sa imong self. So agatong sa mga past gid nga mga kuan din nakita gyud nako akong kaugalingon ba nga I feel so distant with the Lord. Then nalimtan pa gid nako nga nadatoy katong gisend ni Kuya JM sa email then remindan ako ni Ruby mi nga kato basahon daw di ay to dayon kana ang unya kay ngana ko nga unsa man ako pagbasa ni nga wala naman ko'y time kay agyan nang medyo rush na gid kaayo akong kuan ba kanang mga buhaton and ana de pagtan-aw ako sa freedom prayer prayer freedom nga kuan ka na luto asa man kaayo ani usaon na ko ni pagbasa pero kana ako gyapon siyang gibasa though wala man siya nahuman but I'm so excited gud pud ba sa mahitabo ato sa Sunday then syempre napug yung mga gi-invite nga friends ingon ana then medyo ko na frustrate kay pag chat na ko nila kay di daw sila madayon ana so gato yung sa Sunday bitaw kay wala na gid nako ginapugong akong self ba nga mo sulod bitaw gid sa presence ni Lord pag kay kana bitong this is my chance bitaw nga kana bitong na ako'y freedom ba para ay sa akong mga struggle gyud samot na sa akong mga childhood traumas or sa mga sa mga kuan nako sa mga kanang mga generational traumas nako from my ancestors dayon kato then as kanang nagkuan pa gani si daddy bitaw as kana ang nagwali pa si daddy kay medyo gi-reveal na gid po ni Lord ba unsa tong mga nag-hold sa ako nga ipakita ay nga kuan bitaw nako ni Lord kanang ihatag ba katong mga kana bitong mga butang or mga tunok sa akong kasing-kasing nga ilisod pa gyud nako nga ikuan sa Ginoo. So agato pa lang worship pa lang ay sa wali bitaw kay dadto pa lang ba kay gi-reveal na gyud ni Lord bitaw sa ako atong katong tanan bisan sa mga childhood traumas bitaw sa ako dayon then samot na pod sa after sa wali kay kana bitong grabe ang pagpamuhat sa Ginoo sa ako at that time kay kanang feeling bitaw nimo nga kana bitong as you confess everything nga mga sins bitaw nga gikuan nimo sa tago dayon katong mga gi-reveal ni Lord syempre mga unforgiveness bitaw sa ako mo nagpabilin siya grudge bitaw sa akong heart unforgiveness then mga traumas kay then gi-confess nako tanan na sa Ginoo kay gi-reveal din niya sa ako kay tuod daay mo dito yung mga mas nakakuan sa ako ba mas nakagapos bitaw sa ako as I confess it all everything bitaw kay nakuan gid nako kung kaugalingon ato nga there's peace there is calm bitaw nga every time nga pag imo day siyang kana bitong i-surrender bitaw sa Ginoo kay naaday freedom nga kana day wala nay mo hold sa imo ba from kana bitong following to Jesus kay usay manggod kay kana bitong agsa wala pa jud poy mga kanang katong sa kuan ba kanang katong karon ag sa Sunday kay kanang bitong mo worship ko then after sa fellowship kabalo ko kay kabalo gihapon ko nga feel nako kanang bitong wala gihapon ko gabag-o feel nako kana ang buhaton ra gihapon nako tungod sa gipangayo nako pasaylo sa Ginoo and I don't even know what's the kanang meaning good sa repentance bitaw abi nimo nga mangayo lang kag sorry dayon pagkaon niya imo na pong buhaton kay mangayo na pud ay kag sorry ni ana then kato kay sa Sunday kay nakuan gid nako nga this is the real repentance means bitaw though nga wala gid pud siya kana bitang fully healed gid pud ko kay I know naapa man gid poy mga siguro naapa poy mga kuan si Lord nga gusto pa i-reveal sa ako then open pud ko ana pero kana ang napagyapoy kana ang kabalo ko nga naagyapoy ka na ang napagyapoy kuan si Lord para sa ako ang bisag ka ng every kernel in my heart ba nga
kanang bitong malimpyuhan unsay nakapababag bitaw sa ako, and very thankful gyud kay kana yung kanang nakaadto gid ko ana nga kuan ba, nakaadto gid ko sa Sunday bitaw, despite sa kanang mga kanang bitong napagyapon ko yung mga klase kay og wala day ko atong Sunday ba, kay nagpabilin gihapon ko nga gapos bitaw sa unsay mga gipang kuan saya sa ako, especially gid sa unforgiveness gyud. Dayon kato, then maayo gid kay ang Ginoo kay gi-reveal gid niya niana siya sa ay gi-reveal gid niya bitaw sa ako, kanang nag-worship ko sa iya, gi-feel gid niya nga loved gihapon ko, bisan og kana I feel like kanang dirty kaayo ko, like sa kay tungod anang dili kay nako ay lisod nako i-surrender na sa iya, but kana nag-care day siya sa ako, then love day kay ko ni Lord. Then mao to dayon niuli ko nga malipayon gid pud kaayo ko nga kanang ingon ana, then I hope gid pud nga kana ang sa sunod na pud nga mga kuan katong healing ministry ba nga kana ma-reveal gid tanan ni Lord bitaw unsa gid toy mga gusto pang i-reveal bitaw sa Ginoo, and mao ra pud to ako.